Kani day riban ako karon day no, or kani ang akong client karon day no is grabe na jud ni siya kagabok og buhok. Og mao day ni ang before og mao na sad ni ang iyang after. Sa tinuod lang jud day gabok na jud ni ang buhok sa akong client kay lagi every 3 months is nag-color siya sa iyang buhok. Muna before ko nag-start sa iyang buhok og riban day is ako asa na siyang gipang testingan nga uga ang iyang buhok ba. Kumbaga day ako sang ginat-inat iyang buhok day kung unsa na ba jud siya karabirais. Kay lagi day nakuyawan ko sa iyang giingon day nga every 3 months siya nag-color sa iyang buhok. Kay nani malagi ang status sa buhok sa akong client mong kani nga medisina nga ako ang gamiton sa iyang buhok. Kay kani man gud nga medisina day ang nindot gamiton day kung naka-color, naka-bleach ang buhok sa imong client. Og nag-add na lang sa day ko ana day no og Superflex. Og kani sa day akong client day no is dugay na po day ni siya nagpa-book nako. Unya lagi day ang lingwapa day kay dugay man lagi kayo makauli dire sa mo ang bukid. Mo nang nadugay jud ko riban ani ni ma'am no please lang. Og una day nako gibutangan ang iyang buhok day nga bagong tubo sa medisina. Kay humol ako na day sa medisina og 30 minutes ra. Og kani sa day nga adlaw day no kay grabe ka busy ang pilingwapa. Kay lagi day duha ka buok ang ako ang griban ani. Unya wala pa jud koy assistant dire sa among bukid karon. Muna mabisi jud may ampling gwapa day basta wa koy assistant. Pero kay naong matag kwarta ani day di magagwanta oy. Og iniwi day kanimi tang buhok ni ma'am day no. Kay dali kay siya mga putol ba. Kay lagi day nadaot man gud ni sa sige color day ba mo nang ninggabok jud ang iyang buhok. Pag human day sa 30 minutes day no mo nang gius-us na nako ang medisina. Kay lagi day ihumol na pud nako ni siya og 20 minutes ra. And yes day nag-add lang ko 20 minutes paghulom sa iyang buhok sa medisina. Kay lagi day dili na siya pwede patasan pa ni mag oras paghumol siya ang buhok sa medisina. Kay dali na lang gud kay ni siya maluto day o dali na kay mo react sa medisina kay lagi day damage share naman gud pud ni. Mao na pag human sa 20 minutes day isa ko na siyang gidala sa among tabay day ako na giwaswasan. Og ako na sa day ning gisprayhan ang iyang buhok ani day og hair protect. Kay lagi day para maprotektahan siya sa init sa plansya og init sa blower. Mao jud ay pinakanindot nga buhaton ako silang buhok day pag nakita na gay nako day nga dry na kay ilang buhok. Mo na kailangan jud ako isprayhan ang ilang buhok og hair protect usa ako mag-blower og magplansya. Mo na ako magpariban gali mo sa pilingguapa day ay ano mo pagdagaghang niyo oy please lang. Kay lagi day daghan pa kay kog ibutang manggod sa inyong buhok no. Og mao na day ni day ang ikaduha nga medisina so fast forward na lang pud day taani day no. So sa pagbutang nako sa ikaduha niyang medisina day is ako ana pong gisprayhan ang iyang buhok day before nako gibutangan og medisina. So ako lang nang gibasa-basa gamay ang iyang buhok day no usa ako nagpatong og medisina sa ikaduha ba. Kay para day dili mag-dry ang iyang buhok. So mao jud na ang isa sa pinaka-technique nako day no. Pag magriba na gani ko og mga dry na nga buhok day no is daghan na jud kay ko pang spray ilang buhok ana. Kay para day dili mo dry og samot ang ilahang buhok. Then fast forward ta day no nahuman na day ko sa ikaduha nga medisina gihulom lang dito nako day og 30 minutes. Dayon ako na po siyang gibalik og dala sa tabay day kay ako ana po siyang giwaswasan. Pag human ako waswas sa iyang buhok day so nag-blower lang day ko ana day no og 99% nga dry iyang buhok. Kay lagi day mag-proceed ko sa pagbutok sa iyang buhok. And yes day kailangan jud ako ibutok sa iyang buhok day kay para musinaw og mubagsak jud og maayo ang iyang buhok ba. Mao na aning mga panahon na day no kay nagabin-an na jud paghuman ang pilingguapa. Kay lagi day daghan pa kay ko gibuhat sa iyang buhok. May gali sa day no kay dili pud baga ang buhok ni ma'am ba. Mo nang maragwa ra jud nahago og maayo ang pilingguapa ning adlaw day no please lang. Og si ma'am day no ang pinakalas nako nga client. Og anyway shout out ay ko ni ma'am no. Kay lagi day layo para ba jud ni si ma'am day no kay pikas barangay ni siya diri sa mo ang lugar ni anhi lang jud siya diri sa pilingguapa day o magpariban. Mao na day kung magpariban gali mo sa pilingguapa day karon pa lang daan day pagpabook na mo. Og mao na day na no ang iyang before og after sa iyang buhok. So inana kanindot og ginana kasinaw og ginana kabagsak ang buhok sa akong client karon. Pero naabtan jud noon mi gabi ani usa na human ang iyang buhok no. Pero okay ra day at least na ikausaban og kabaguhan sa iyang buhok pag human ako og riban. Og anyway day dire na day ko mag-end no og mo ra dito ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo oy.